Food banks po ha. Ha ha ha. Guys. Uy. Refresh me guys. Say, gusto na mo gupit. Nay banks very flat. Pinadura. Wow. Hani naman ang ay diri man ta idol. Ano ka? Hola Dora, hola Woods. Gracias Nico. Lucky. Iring. Ma, parang papa mama vlog ba yan ama? Vlog. Terus marami ni papa. Ha? Marami ni papa. Di ba nagupit mo Vlogger? siya? O, vlogger pa dyan. Tapos gupit biya po to siya. Leoy? Dili. Adili lalaki ko to po ng Say, Dura. Dura. Sang buwatan na ne? Dura. Bangs. Kasi mahimo kang si Bots. Niya mag-anak dili. Ayaw oy. Dili ko. Wala man pay ko anak. Wala may pampagahi. Lamping anak. 4-5. Asyain ka ako bakong ka. Tara dit dit. Usoy na ba dit? Tara dit dit dit. 4-5. Agay. Uy, pinabot. Ay, pinabot sa agay. Uy, nga nang gingani man yung akong buhok. Hidban? Ay. Dito sa. Agay. Hola, Dora. Hola, boss. Para akong buhok. Basa. Gay. Gasa ko to. Dere. Kaya pinadura lagi. Aw. Yuwa. Na. Dire? Ha? Dire? Dere. Dire ka na, dire. O, tagaliag. Na. Balok ko ng gupit. Ito tomato. Straight, straight. Pag straight. Ito simple. Kasi mali ni mga pinabuts na. Mali. Mali. Ay, luhog. Manggi mali. Uy. Wala na pantay, guys. Ay, luhog. Kuntingan ako. Ay, luhog. Sudlay. Ano ko lang, boy?
Salamat. Salamat. Naghanap, labo ko, sige. Oh, no. Balik-balik, gani ko. Yan, lasa na. Pati yung tamurong. Dami mabuhay. Ayaw. Mana na? Mana na? Ay! Ayan pala eh. Mura lang wala gigupitan. Bye. Sila ka pa lang lady. Hello guys. Himo. Mura kag katong sa TikTok dito man. Oh. Bang sa dito kita subscribe. Magbangs? Gamay lang. Ang nilindar lang. Pinagura lagi. Dura jud mo gusto. Dura. Gamay lang ha, nga bangs. Napangit na. Daghanon di ay. Nak, gaba kay kanak, ha? Papa jud kanak basta mo buoy mong buhok na ganahan kay ko. Taas di ay. Pero mas ganahan ko siya mong haga. Pag imong buhok kay mubo. Dagan kay mong buhok at ano private lang ito sa kanila. Madali mo taas. Jerk. Mantay sa mukan ka ng mong bangsa. Yun na lang. Yun na lang. Ayun na lang. Ayun na lang. Ayun na lang. Uy! Yun na lang? Ganahan. Ay, ganahan! Uy! Ano ba day ko? Ay, ko, babasin lang sa mukan ka ba? Ay, kabalo, hindi ko ganahan. Mama, ako pa ganahan. Hindi ko na kay bangs. Nagbangs-bangs. Hindi si mama ko. Ano ka ganahan? There's ice. There's ice ha. Kaya makakuha niya si mama. Ma! Wait lang. Ang gid na kay... Shy! Murag si Kuan, bye! Kasais. Mahal. Gabit na naka-brain. Kapaha, oy! Ay, sabi, Pangit na. kasi pangit. Kagwapuan na. Dili makuan sa ano, dito sa... Di ba sa mata? Ay, maayo. Isa. Close eyes ha. Dili nun pantay. Ang gid na. Okay, mong giipit akong kuan. Oo, sama. Gawas akong langga. Ay, kain at sa... Ayun na. Pangit kayo. Sige, hiwi-hiwi. Gusto ka baga? Tamok mo po kayo. Mau gani, gamayan lang gani na. Siguro naman ka. Ganahan ang kupin. Ano, ganan mga hiwi-hiwi. Hiwi-hiwi. Ano naman gid na? Iba din na lang. Nausaw na na. Dili mo pwedeng alangan ang mag-isumpay na trimbog. Ang gigupit naman na. Ato lang ka naon. Gipitan mo na ito. Kaya gusto mo na.
Bagaon na to, bagaon. Patanaw ko, be. Patanaw ka sa ako. Tanaw, be. Tanaw ko sa pikas. Kaya marag taas ang pikas bukok. Ang pikas bukok. Hubo. Cute eh. Tani ko. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Tani ko. Bakit? Ay, bagaon na to. Samok mapagkaayo. Oh, masaon man na to. Makalim lang. Takot mo ko. Iligo na lang. Ligo na to, ligo na to. Bye-bye na, bye-bye. May! Bye-bye na, dali.